Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Miyerkules, pitsa 27 nining bulan sa Septyembre. O kini na usab ang inyong alagad sa kahanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nikainlaing istasyon sa radyo sa DYSS Super Radio Cebu. Madungog ako kada alas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo sa Bantay Radyo Bugos City Cebu o Bantay Radyo Gihulngan Negros Oriental. Madungog ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo sa DYAG Aperidyo Sagay. Madungog ako kada alas 4:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo sa DXUM 819 Davao. Madungog ako kada alas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, ug adunay replay kada alas 3:30 sa buntag sa Radyo Bagting Pagadian ug Bell FM Pagadian. Madungog ako kada alas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, ug kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo. Ug sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. Ug karon ato sa kita sa kumbag-ong awit nga din giuluhan, Ikaw Alagaran. Ikaw alagaran, ikaw simbaho, ikaw pasalamatan, ikaw pasidunggan kanunay. Kay maluloyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat, imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw yukuan, ikaw halaran, ikaw among ampuan, ikaw among daigon kanunan. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat, imo kaming gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw alagaran, ikaw simbaho, ikaw pasalamatan, ikaw pasidunggan kanunay. Kay maluloyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat,
Imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Ikaw yukuan, ikaw halaran, ikaw among ampuan, ikaw among daigon kanunan. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat. Imo kaming gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Kay maluluyon ka, matinabangon ka, tuburan ka o Diyos sa gugmang way paglubat. Imo kami gitabangan, giluwas mo kami o giatiman. Giluwas mo kami o giatiman. Giluwas mo kami o giatiman. O Dios, takos ka nga among alagaran, simbahon, pasalamatan ug pasidunggan. Ikaw among yukbuan, halaran, ampuan ug daigon. Kay maayo ka man sa among kinabuhi, matinabangon ka. Ikaw ang among manluluwas ug tuburan ka sa gugmang way paglupat. Ikaw alagaran, nindot kaayo ang mensahe sa among awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa pagulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug ala na usab nining ato mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga tumakita sa basahon sa ikaduhang Korinto, kapitulo 8, versikulo 3 hangtod na sa versikulo 9, nagingon din eh. Makapamatuod ako nga nanghatag sila sumala sa ilang maarangan ug labaw pagani ni ana kaysa kaugalingon nilang pagbuot. Naghangyo sila kanamo ug gani namugusman nga tugutan sila pagtabang sa katawhan sa Dios dito sa Odia. Ug ang gibuhat nila labaw pa kaayo kaysa among gipaabot. Una sa tanan, gitugyan nila ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo ug unya pinaagi sa pagbuot sa Dios, gitugyan usab nila kanamo ang ilang kaugalingon. Busa gidasig namo si Tito nga moy misugod niining buhata sa pagpadayon niini ug pagtabang kaninyo. Paghuman niining talagsaong pag-alagad sa gugma. Kamu mga dato kayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Wala akong maghimog bisag unsang mga lagda, apan pinagi sa pagpakita sa tinguha sa uban sa pagtabang, buot kong maseran kung tinuod bagayod ang inyong gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Mao kini nga ato mensahe kun balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon nga din giuluhan Kristohanong paghatag. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O Dios, tag-iya sa langit og sa yuta og tag-iya usab sa among kinabuhi, among langitong amahan. Ani ano usab kami nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani ano usab kami karon, migahin usab og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa ikaduhang Korinto. O Dios, ablihin usab karon amo makasingkasing andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron nga kaming tanan padayon gayud o Dios nga magkinabuhi uyon sa imong mahal nga kabubuton. Dalay gon kamahan sa walay katapusan, salamat sa pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato mensahe karon makaigsuonan, kini sumpay kagahapon o kini giuluhan Kristohanong paghatag. Mga igsuon ang Kristohanong paghatag kanang muhatag kita uban ang gugma.
kanang walay pagbagulbol, walay kasuko, kanang di tama pugos kundili paghatag uban sa gugma. Muna gitawag Kristohanon nga paghatag. Ngani si Ginoong Hesus iyang gihatag ang iyang kaugalingon aron kita mahimo makapanunod sa iyang kadato. Pinaagi sa iyang pagpalansang dito sa krus aron nga maluwas ang kada usa sa diha nga makatawhan maghinulsol ug andam nga mubiya sa mga kasalanan. Nakagapon mga isoon ang ato nga gikutlo nga suportang bersikulo mao ang Lucas 6:38 nga matod pa kun muhatag dieta ngadto sa uban ang Dios usab muhatag nganhi kanato ug matod pa nga ato madawat ang hustong takos ug pagkapinan pagayod ibubo sa tumakamot kutob sa atong makgom ug mingon ang Ginoo ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban mausab ang taksanan nga akong gamiton alang kaninyo. Nindot gyud ay kaayo mga isoon kun ang tawo magmanggihatagon mahimo ta nga makadawat kanunay sa mga panalangin nga gikan sa Dios. Ikaw karon igsoon nga naminaw kanato labi na kaninyo nga nahimo na nga miuswag sa inyo nga mga panginabuhi karon huna-huna a pagbalik ang inyong gibuhat kaniadto kun kamo nahimo bang nagmanggihatagon. Tingali nagmanggihatagon ka kaniadto uban ang kalipay unya imulanto nga gibaliwala og natingala ka nga sa umabot nga panahon miuswag ka nadato ka og matingalan lang ka nganong miuswag ka og katuday ang imong paghatag kaniadto mao dayto ang sekreto nganong nga miuswag ka o nadato ka nganuman nakasulat na kana dinhi sa Biblia mga isoon hapit na 2,000 ka tuig ang milabay og ang lain na usab nga suportang bersikulo nga atong kutloon karon mga isoon mao ang sa panultihon kon Proverbio kapitulo 11 bersikulo 25 matud pa pagmanggihatagon og magmauswagon ka tabangi ang uban og sila mutabang kanimo. Dinhi mga isoon sa panultihon kapitulo 11 bersikulo 25 gitudlo dinhi ni Hari Solomon nga kinanglan ang tawo magmanggihatagon aron nga siya muuswag. Pagkanindot niini nga maong bersikulo mga isoon kon mutabang daita ngadto sa ato isigkatawo may muta matinabangon muuswag ta nganong muuswag man tungod kay kadto mga tawo nga atong gitabangan mutabang usab kadto sila kanato diha sa ilang mga pag-ampo. Og nasayod ba kamo mga isoon nga ang kalipay sa taong kabos, ang kalipay sa taong nga naa sa kawalad-on unya imong tabangan sangko kana sa langit. Mao kana nga sariya nga mayngon sila Ginoon Dios, langitong amahan panalangini intawon katong tawhana nga mitabang nako, katong tawo nga mihatag namo, tabangi intawon sila panalangini nan naay panalangin nga imo madawat nganuman daghan makagitabangan sa ato pa daghan usab ang nagpaluyo kanimo diha sa mga pag-ampo. Ug mo nay sekreto mga isoon sa mga tawo nga gipauswag sa Ginoo. Naibutang ta panalitan mitabang ka nan niining pagiha mga isoon pauswagon ka sa Ginoo. Kay mo nay prinsipyo sa Dios kun ato ibase dinhi sa Biblia nga kun magmanggihatagon dayta magmatinabangon dayta nan pauswagon kita sa Ginoo. Daghan kaayo kanato mga isoon nga naningkamot gayod kay gusto ta nga muuswag apan dili dayta magmalampuso niini mga isoon kon naa kanato kining kinaiya o batasan sa pagkadalo dili kita kaloyan sa Dios ni ana pero kon magmanggihatagon kita diha nato madawat ang pabor nga ihatag sa Dios sa ato nga makinabuhi do na day gitawag kauswagan mga panalangin nga ato masinati gikan sa Ginoo sa diha nga kita magmanggihatagon. Ug ang pagpanghatag mga igsoon dili lamang alang sa simbahan, dili lamang alang sa alagad sa Dios, kundili alang sa tanan nga anaa sa Panginhanglan. Alang kanako mga igsoon ingon nga alagad sa Dios, mas palabihon pa nako nga di ko makadawat og mga halad basta kay mauna lang sa ako isig katawo ang pagtabang ni atong tabangunon gyud kaayo. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 3 hangtod na sa bersikulo 9 nagingon dinhi makapamatod ako nga naghatag sila sumala sa ilang maarangan ug labaw pagayod ni ana kaysa kaugalingon nilang pagbuot. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 3 gisgutan ni Apostol Pablo nga siya makapamatuod gayod nga ang mga taga Macedonia mihatag gayod sumala sa ilang maarangan
alang sa mga magtotoo dito sa Hudiya. Sa ato pa mga isoon, nakita gyud ni Pablo unsa ka matinabangon o unsa ka manggihatagon ang mga taga Macedonia bisan pa kun sila dili dato ngani matod pa ni Apostol Pablo nga kini sila mga kabus apan mihatag sila sumala sa ilang maarangan. Kung maghisko tag maarangan, panalitan ang ilang abot, mikita silag usa ka gatos niya ng adlawa, unya kay kuwaan pa man nimo nagbugas, kuwaan pa nimo sudan, sa ato pagamay nalay mabilin, kadto may ilang kuhaan para ilang itabang ngadto sa mga taga-Hudiya. Ingon ni ana sila mga isoon, nga bisan pag ginagmayra ang mabilin nilang kwarta, alang sa ilang inadlaw-adlaw nga mga panginanglan, apan wala nila kalimti ang pagtabang ngadto sa mga tao nga ilang isoon sa pagtuo nga nanginanglan ni atong panahuna. Ug matod pa ni Apostol Pablo nga makapamatuod ako nga nanghatag kini matawhana ang mga taga Macedonia. Ngani matod pa sa bersikulo 4 nga naghangyo sila kanamo o gani namugos man nga tugutan sila pagtabang sa katawhan sa Dios dito sa Hudiya. Tiaw mo kana mga isoon nga bisan gibalibaran sila ni Apostol Pablo nga di lang mutabang kay nakita ni Apostol Pablo ang ilang kalisod, apan sila mismo ang namugos kay gusto gyud sila nga mutabang sa makaigsoonan dito sa Macedonia. Mo'ni gitawag mga igsoon paghatag nga uban gayud sa gugma. Kay ang ilagong kwarta igo-igo ra, pero mitabang sila mga igsoon. O kung makahimo pagtabang ang taong kabos, unsa pa ka ang mga taong adunahan? O ang importante lang diha arong ang tao makahatag, kinanglan nga sa gikingon ko na duna siya'y gugma o duna siya'y kalipay sa pagtabang ni ato mga tao nga tinuod nga anaa sa panginanglan. Nakini makatauhan mga igsoon nga giskutan ni Apostol Pablo nga mga taga Macedonia, sama kini kaninyo nga mga Pilipino, sama sa makatauhan nga misuporta nining bulaton sa Dios nga iyang gisangon kanako nga kadaghanan kaninyo mga kabos. O gamay ra in taon ang arang-arangan nga mitambong sa ato mga schedule o nagpadala sa ilang matabang alan ining bulatona pinagi sa Palawan Punsyap, Imlolier, Ardi Punsyap o uban pa. Maihap ra ang mga arang-arangan nga misuporta ining bulatona o ang kasagaran kaninyo mga kabos sama sa mga taga Macedonia. Apan inyo nga gikalipay ang pagsuporta, ang pagtabang ni ining bulatona. Kay gusto kamo nga ang pagpakaon sa espirituhanong kalanon pinaagi sa radyo kini mapadayon aron nga ang ato makaisuunan nga anaa magpuyo diha sa kabukiran o ang ato makaisuunan nga nagpuyo sa lagyo nga madapit nga bisan sila dili makaadtog simbahan apan matag-adlaw sila makadungog sa pulong sa Dios. Og dako ang akong pagpasalamat alang kaninyong tanan og dili lamang ako ang nalipay sa inyong pagtabang nining bulatuna, kundili gikalipay usab kana sa atong Ginoong Dios. Ngani sa panahon sa makatalagman, naa ang Ginoong Dios nga nag-iway kaninyo. Tuod kay ang tao matinabangon, tabangan usab kana sa Dios. O kung maghiskot ag pagtabang nga gikan sa Dios, daghag paagi sa mapanabang sa Dios. Usa na ni ana ang iyang pag-iway kanato gikan sa mga kakuyaw o mga katalagman. Og basta kay matinabangon ta og tungod ni ana nakasulbad ta sa problema sa uban nan solbaron usab sa Dios ang atong mga problema. Bisan pag unsa kadako ang imong problema, unsa kagubot o samok ang imong kinabuhi, himuon kana sa Dios nga mahusay, himuon na niya nga mahapsay. Tungod kay ang prinsipyo sa Dios mga igsoon, wala kini mausab. Nga kun ang tao magmatinabangon, ang Dios usab mutabang kaniya sa daghan kaayo nga mga pamaagi. Kung sa imong pagpanguma nagkinanglan kag tabang sa Dios aron nga dako ang imong abot nan ang Dios mutabang sa imong pagpanguma. Sa imong negosyo kung nagkinanglan ka sa tabang sa Dios aron nga ang imong negosyo dunay dako nga kita, dunay dako nga ginansya nan tabangan ka sa Dios. Siya maghatod og daghang mga tao nga makatultol, makadumdum sa imong tindahan. Aron nga tungod ni ana, dunay daghang mopalit sa imong mga baligya. Kung ikaw na mohighayupan, ang Ginoong Dios mutabang kanimo. Aron nga ang imong mga hayop mo sanay, mudaghan
og makabaton sa himsog nga panglawas og sa imong pagbaligya ni ana kay lagi himsog man sa ato pa bugat ang timbang og tungod ni ana dako ang imong panalangin nga madawat. Ingon niini mga igsoon ama panabang nga ato madawat gikan sa Dios. Ngani ang uban nga mga taong ipanalanginan sa Dios midato gyud, miuswag pag-ayo. Sama ni anang wa ni Adam hanga nakakalot siya bulawan bisag wala siya mangalot. Kay ang iyan tuyo igurang nagbuho kay para himoon nga atabay. O kaha igurang nagbuho kay himoog kasilyas. Unya kay mga bulawan manhinoon ang nakalutan di sa ato pa mukalit o kadato. Ingon ni ana ang mga tabang sa Dios mga igsoon. Ug hangtod karon mga igsoon naa siya nga motabang kanato. Naa siya nga magpanalangin kanato basta kay kita usab mahimo nga magmatinabangon dili lamang sa buluhaton sa Ginoo kundili sa diha nga kita mahimong magmatinabangon sa mga anaa sa mga panginahanglan. Busa dili nato pagahion ang atong kasing-kasing kinahanglan nga mahimo tanga dali maluoy dali matandog ni atong anaa sa panginahanglan. Ugma ato na siyap kining padayonon ug karong panahon na siyap nga kumagahimo sa pag-ampo akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungo na tumamata ni atong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana kay magahimo na siyap ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Amahan namo nga langit nun Dios nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga mo nasayran nga gusto ka nga kami magmanggihatagon, magmatinabangon og salamat nga ning paagiha ikaw mo tabang kanamo, magpanalangin kanamo aron nga ang kauswagan mag-abot sa among kinabuhi. Ginoo pasaylo a kaming tanan sa amo masala sa pulong sa unaunag sa buhat tugasi amo makasingkasing ug himo kining limpyo sa imo atubangan og panalipdi kaming tanan og kurala sa imong gahom iiway sa nandagway sa makadautan og sulbarang amo mga problema og bubui kami sa imo mapanalangin labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalad og ampingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibuok pamilya. Panalangin ang buhat sila makamot sa mas pamaol, panagat, negosyo, pamoy kayupan o guban pa inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Huwag ayuha o Diyos ang mamasakiton nga nag-anto sa cancer, goiter, ulcer, high blood, leukemia, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, tumor sa utok, sakit sa mata, insomnia, arthritis, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, batag, tigulang, ayuha o Diyos, maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo akong giabog og ginginlan amadatang espiritu masakit og mabalatian gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo. O Dios milagruhi og ayuha sila maluoy ka og baguha sa ingpit ang imong katawhan tangtanga ang mabisyo og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihatag sa bangkalinaw sa among nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibuok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Ug luwasa o Dios ang daghang pamakatawhan gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan humuka anda mangila makasingkasing. Aron nga sadiya nga sila mawalihan, sila mutuo kanimo ug moalagad kanimo tinud-anay. Kaloy iusab ang tanang gipablesingan sa mga makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagros ug epektibo silang paggamit niini. Sa masalana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi. Labi na nining adlaw Miyerkules. Nang imo lang itong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Dios dalay gun ka sa walay katapusan. Salamat sa pagkamayo sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ugmang adlawa September 28, adlaw nga Huwebes. Ang ato nga mga panagtigom anha pagaymoon sa Children's Park, Ala City sa buntag, dool sa City Plaza sa Tangub City.
pagkalas ji sa buntag, anha ako sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa may Taklobo. Pagkalas 12 sa udto, anha ako sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa apon, anha ako sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa apon, anha ako sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Lagdik, UBT Josefina, Sambuanga del Sur. Oktubre 4, adlaw Miyerkules, anha ako sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. Oktubre 5, adlaw Huwebes, anha ako sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 11 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon, anha ako sa Magsaysay Park sa Davao City. Oktubre 6, adlaw Biyernes, anha ako sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 9, anha ako sa residensya ni Efren og Susan Panerio sa Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, at bang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag multicab dool sa junk shop. Pagkalas 11, anha ako sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Oktubre 7, adlang Sabado, anha ako sa Abit Salon, alas 9 sa buntag, sa Prok 11 Fatima, Compostela, Davao de Oro, dool sa Menterio. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Prok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa May Chisas Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon, anha ni Leticia Pamaong sa Itel Pharmacy sa Pamaong Building, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte, dool sa Palingki. Oktubre 8, adlang Domingo, anha sa residensya ni Tatay Jubil Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte, at bang sa Palingki. Pagkalas 10, anha ako sa residensya ni Tatay Rudy o Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak, Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental. Oktubre 9, adlang Lunes, anha sa residensya ni Mary Ann Jolie 5, alas 9 sa buntag sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Purok DC City, New Visayas, Panabo City. Musakay lang kag-tricycle dayon maingon ka sa driver nga sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Purok DC City, New Visayas, Panabo. Unya ang mga tricycle driver diha sa Panabo na kadumdum na nakon asa dapit ng Villarosa Subdivision. Pag-abot sa subdivision sa Villarosa, mangutana din ka asa ang balay ni Mary Ann Jolie 5 aron nga makatambong ka sa to schedule diha sa Panabo. Oktubre 11 sa Tagbilaran City, Oktubre 12 sa Dunji Antigua, Bourbon, San Remio, Oglanao, Daan Bantayan, Oktubre 14 sa Lampuyang Pubic Corpus, Patag Dumurog Katahingan, Sentro Placer ug Tadloy Luna Placer Masbate, Oktubre 15 sa Kawayan Masbate ug Puro Placer Masbate. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulato na, text lang sa kong cellphone number 0907-41-550. Usbon ko 0907-1111-550. Ug mas maayo nga sa di pa ka mo padala sa imong tabang mo, text kadaan kanako aron nga imo makuha ang sato spelling sa akong ngalan. O kini akong pagwali din sa radyo, madungog usab sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Ug alang sa atong makaisonan nga naminaw kanato sa YouTube, mas maayo nga dili ninyo i-skip ang mga ads kun mubo ra aron nga duna sab koy bahin gikan sa mga advertise sa YouTube. Pero kung taas na kaayo, pwede inyong i-skip. Ug hanto na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa Balang Espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag manggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.